Ito na po dibulgar mga igsoon ang pakak sa mga safety nga sila daw ang nagbuhat sa Biblia, sila daw ang tagiya sa Biblia, ug sila daw ang nagcompile sa kinaunhang nga Biblia. Ato na pong ibulgar kani ilang pagkabakakon. Minawa mga kaigsunan. Laing pagpangilad mga higala, ang Latina Vulgata daw ang pinakauna nga Bible. Nakabasa ko na sa post. O sa ni kapag pangilad. Sultihan ta ka, kung kinsa ka man nga nagpost ani, ikalima na kahutong ng imong Latina Vulgata sa Biblia. Unang hutong gitawag na sa una nga Hebrew manuscript. BC pa na before Christ. Sunod nga hutong gihubad na usab ang Hebrew manuscript ngadto sa Griego nga lingwahe nga gitawag kini mga higala og Septuagint sa tuig 300 to 100 BC before Christ. Unya, musunod ang ikatulo ka hutong gitawag nga Early New Testament writings. During na ni siya sa 1st century nga ang 13 ni ini ka libro out of 27 books sa New Testament gisulat ni Pablo. Naa na sila. Ikaupat mga higala nga hutong kining gitawag nato nga Vitus Latina sa tuig 150 to 200 AD. Ikalima na ng inyuhang Latina Vulgata nga gisulat ni Jerome ubos sa mando ni Papa Damasus I sa tuig 382 ngadto sa 405 AD. Ayaw mo pagingon nga ang Latina Vulgata mo ay pinakauna. Asa man ay mo nagkopya? Paghimo ni Jerome ang Latina Vulgata, unsa may iyang gibasihan? Dinagi naguna. Ang ignorante mag-agak sa kaparehong ignorante, ang equals ana or ang tawag in resulta ana kabutbutan or gitawag og kabakakan. Parehi ini. Atong tagaan og tawag in reaction karon sumala pa nila nga ihadlo ko nung ibisto, ilahado ko nung ibisto ang kabakakan sa Iglesia Katolika nga nag-angkon daw kuno ang simbahang Katoliko nga ang Biblia iya sa simbahang Katoliko. Mosugot mong sa dili ang Biblia iya sa simbahang Katoliko. Og kanang Biblia ha, composed na siya of Old and New Testaments. So karon, giun sa Manila pagribat kuno kining claim sa simbahang Katoliko with evidence ha. Yun sa Manila pagribat, ang ilang gihimo, nag-fragmentalized sila. Buti pasabot fragmented kung baga ilahang tawag ining gikuha-kuha tong mga dating nga mga sources. Then human ana, ilahan ning ingon, ano man ni kaniadto? Usa ka na kada kong butbut ang atong gistoryahan concerning sa Bible. Regardless og asa na gikuha ang kanang maong gitawag og mga sources, ang point din ha, kanang Bible that composed of Old and New Testament sa Katoliko na. Nga naman, kini man matawag Bible ang tawag ining Old Testament lang or New Testament lang. Matawag ng Biblia kung naan ang duruha, Old and New Testament. O tanawa ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo di man mudawat sa Biblia nga tawag inang ilang scripture even if naay bahin ang Old Testament niya nang maong gitawag og libro ha. So, ang point na ko is a Christian scripture. Ang issue about the Christian scripture that contains the Old and New Testament na gideklara sa simbahang Katoliko ni adtong gitawag og 4th century. So diya palang daan sipyat din kabutbutan ni nga mga amigo naningkamot gid sila nagbungkag pero di man sila kabungkag. Ngano man kay ang kamatuoran magpabilin nga ang simbahang Katolika mao ang tag-iya ni anang maong gitawag Biblia. So lain pang punto. Ano pa niya, ang Latin Vulgate daw kuno, ikalima daw kuno nakahugno kay una daw kuno ang Hebrew manuscript. Pataka naman taong ka, Hebrew scripture. Ang Hebrew manuscript mao na siya ang mga sources kaniadto nga diin gibasihan sa mga Hudyo sa gitawag og ilahang scripture. So ang tawag kaniadto before the Septuagint, Hebrew scripture that composed of the Proto-Canon and Deuterocanon. Pero before ang tawag ining Septuagint version, wala pa may official canon ang mga Hudyo at the time. Kadaghan nila gipang tuuhan nga mga apocryphal books sa gitawag og Jewish religion, pero kaysa man ang nag-ingon nga mauni ang Proto-Canon o Deuterocanon except sa ilahang gitawag og tradition. And at the same time sa kunang giingon, di na matawag na Bible ngano man kay wala pa ang Bag-ong Testamento. So niabot ang Septuagint version. So kanang Septuagint version mao na ang ginasunod sa mga Kristiyanos. Question, kana bang inyong Biblia toy? Septuagint version ba ang source niya na? Dili. Nga naman kay ang gisunod ninyo nga mga sources ang masoreti text. Buti pasabot niya na kadtong gideclare ni Ben Joseph Akiba mga around 90 AD dito sa gitawag og Synod or Council of Hamnia. But-buton ni mga tawhana. Di ba? Nya iking pa niya ikatulong tawag ining hugna. Niambag siya from Old Testament, niambag siya dito sa gitawag New Testament. Lahi ng
lahi ng tawag ining canon sa Old Testament ug sa New Testament. Muna bantayan nato. Pag abot sa New Testament, ang mga apostolis nagsulat. Hangtod nga niabot ang panahon na gideklara sa Iglesia Katolika nga mao ni ang madawat nga mga libro. 27 books nga gipresent na ni Saint Athanasius, Bishop of Alexandria, dito sa Synod sa Hippo ug sa Cartago, ang tawag ining wala ko masayop. So, ingon ana mga sir ug mga ma'am, so dili pa lang daan si Piat na ang atong mga amigo man magbasa magpataka bitaw. Nya ulab ya na masakpan ka, kanang nagpataka ka. Ngano man kinabi panultihon nga little knowledge is very dangerous. Madisgrasya mo anak. And lastly, ingon pa niya, mas una pa daw kuno ang Vitus Latina kontra sa Latin Vulgate. Actually, kung imong tan-awon, again, for the first 300 years, sa Iglesia Kristiyana, sa Iglesyang Kristiyano, mga sir o tawag ining mga ma'am, wala pa'y official nga list of books sa New Testament. So, apil din ha ang tawag ining Vitus Latina. Nga naman, kasi hinungdan nga, nga panahon, wala pa may official Bible ang Iglesia Kristiyano at the time. Na mga nagagamit og mga local versions concerning anang scripture, pero dili pa siya official Bible kung baga. And at the same time, sa samang gitawag og pagkaagi, ang Vitus Latina daghang tawag anang mga inconsistencies. Muna nakita ni Papa Damaso I nga naay tawag ining diferensya. So kinahanglan gitawag og mag-translate nga gikan gyud sa original, nga klaro gyud ang sources from the Septuagint, from the Hebrew manuscript, and also from the tawag ining old documents o kini mga manuscripts sa New Testament. Mo na gipatranslate ni Papa Damaso I kang Saint Jerome nagsugod ni atong 363 until 393. 30 years ang tawag ining translation. So di pa lang palpak na po ni si Mr. Umpok. Palpak. And lastly, ingon pa niya, unsa man daw ko niya gibasihan daw sa tawag ining pag-translate ni Jerome, ang gibasihan daw ang Vitus Latina, pataka lamang ka. Ang Katoliko basta mag-translate o tawag na scripture, di na magbase sa existence or existing tawag ining script, mga libro, no? Mubalik na sa original. So, ang Vitus tawag in Latina, translated na. O translation lang siya, version lang siya. Pero nung ka nga nahimo siyang official or nung ka nga nahimo siyang official version sa Christian Church at the time. And at the same time, again, mag-translate ang Katoliko, mubalik yun na sa original. Mula sa Saint Jerome, uban ang iyang tawag ini mga contemporaries, so yun, gitranslate ang tawag ini scripture, hangtod nga migawas ang Latin Vulgate or Latin, the common language. Yan mo nang gideklara nga official. So buti pasabot, ana nga panahon paggawas sa Latin Vulgate, naagihapon ang gitawag Vitus Latina, pero naungusan ang Vitus Latina sa hinungdan kay ang Latin gitawag og Vulgate. Insakto man ang translation. Walay mga inconsistencies. So therefore, nawala ang gitawag og Vitus Latina. Og sa katapusang gitawag og konklusyon, mga sir og mga ma'am, kana nga panahon wala pay protestante at the time. Kana nga panahon Katolikong iglesia ang naa. Katolikong simbahan ang naagi panguluhan sa Santo Papa. Munang bisan pagkapila mo musulti nga gikan sa Hebrew, gikan sa gitawag og Vitus Latina, Katoliko ang naa diha. Wa mo'y labot. Mo'y labot. Bisan pagkapila niya argue, wa mo'y labot ana nga panahon. Kay at that time Katolikong iglesia ang naa, at the same time Katolikong iglesia ang nasayod kung unsa ang tinuod ug unsa ang insakto nga gitawag og kining version or insakto nga mga ihap sa mga libro o insakto nga mga inspired written words nga diin gipasulat sa Dios sa mga iyang katawhan, nga diin tuuhan nga mao ni ang sinulat nga pulong sa Dios. So Katoliko lang na kamo mo lawat templo lang mo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.